Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga sa tanang viewers nato karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Kamusta ang inyong Christmas mga kasyargao? Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po sa lahat. Gikan na kang Anthony Cobero Rengel. Good morning po, magandang umaga. Good morning sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran mga kasyargao. Pizza 28 na sa bulan sa Disyembre. Balik kita sa atong serbisyo karon, ang atong pagpaygayon, hibalo kaninyo sa mga importanteng balita dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning. Good morning usab sa atong mga kalungsuran. Ang Socorro, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Burgos, General Luna, mga kasyargao, good morning kaninyong tanan din ha. Magandang umaga po, good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, good morning Sir G, happy watching from Manila. Thank you Sir G, glory to God. Gikan na kang Randy Archaga Santisa, salamat po, magandang umaga. Good morning po, gikan na kang Pahoyo, Bohol, Von, Jayzar. Salamat po, magandang umaga. Hi Kuya G, good morning. Pa-shoutout ako kay Efren Tauon o sa tanan taga Siargao, Dapa. God bless Kuya, gikan na kang Beng Tauon. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyo din na. Ilabi na sa mga taga Dapa. Good morning, happy viewing po. Dili na ta maglangan mga kasyargao. Atong pagkasayron karon, ang kaimtang sa atong panahon, pinaagi na ni Chris Perez sa DOST Pag-asa. So sa ating latest satellite imagery, nakikita nga natin yung weather systems na nakakapekto sa ating bansa. Ang low pressure area sa may bandang 355 kilometers kanluran ng Puyo, Palawan. Isa pang low pressure areas, 80 kilometers silangan ng Infanta, Quezon, at yung umiral na amihan or northeast monsoon sa northern Luzon. Asahan ng mga kababayan natin na dahil sa pinagsamang epekto ng mga nabanggit nating sama ng panahon, posibleng makaranas ng kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan yung mga kababayan natin dito sa Cagayan Valley, sa lalawigan ng Aurora, Rizal at Quezon. Ingat po mga kababayan natin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, and hopefully yung kanila pong mga local government units and disaster risk reduction managers ay naka-coordinate na po nila para sa disaster preparedness and mitigation measures. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon, kasama na nga dyan ang Metro Manila at maging dito sa may bandang Samar provinces, asahan mga maulap na kalangitan, kalat-kalat na mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan at ilang isolated thunderstorms. Sa buong Mindanao naman at sa natitirang bahagi ng Visayas, generally maaliwalas ang panahon, subalit asahan pa rin yung isolated thunderstorms anytime. Samantala sa buong Visayas at Mindanao naman, bukas asahan ang mainit at malinsangang panahon, maliban na lang sa ilang isolated rain showers o thunderstorms, lalo na sa dakong hapon o gabi. Posibleng umabot na around 33 degrees Celsius yung pinakamataas na taas ng temperatura sa Davao City at Zamboanga City in between 12 to 3 in the afternoon. Mao ka na mga kasyargao, ang latest updates nato sa kaimtang sa atong panahon mga kasyargao. Adunay mga nasinati nato karon nga pag-ulan apan localized thunderstorms ra kini. Kay ang mga LPA mga kasyargao, ana-ana sa gawas sa Mindanao mga kasyargao. O ana na karon sa Luzon, ana na karon dito na sa Palawan mga kasyargao. Pero pagdala pa gihapon ng payong, basin mo ulan mga kasyargao, diya na sa inyong paglakaw-lakaw sa nagkalain-laing munisipalidad din na sa atong isla sa Siargao. Good morning Kuya G and Siargao TV. Merry Christmas everyone and keep safe. Gikan na kang lovely Mama Lynn. Salamat po, magandang umaga. Good morning usab kang Ebyang Lupian. Beb, salamat. Good morning kang Ibeb. Salamat, magandang umaga sa imong pagtutok din na. Good morning kanimo dinag. Shout out kanimo. Samtang sa laing bahin mga kasyargao, ang pinakaunang bahin
sa mga balita karong buntaga mga kasyargaw. Pamaskong Handog 2020 gipahigayan sa Socorro o gipahigayon mga kasyargaw sa Socorro Municipal Police Station. We have 25 new confirmed positive COVID-19 cases for aerial distribution. 1 case. Nasaya ang atong technical mga kasyargaw. Atong pagasayaron karon mga kasyargaw ang maong report nato karon gikan na mga kasyargaw sa Socorro. Atong pagasayaron karon mga kasyargaw. Adunay lamay technical problem nga na hitabo sa atong technical mga kasyargaw. Apan karon kini na ang atong report. May pahigayon og pagpang-apot-apot og mga relief goods og sanina ang personahe sa Socorro Municipal Police Station nga gipanguluhan ni Ricky T. Guma ililom sa Pamaskong Handog 2020 program ngadto na sa mga biktima sa sunog nga nahitabo niadtong December 19, 2020 nga may resulta mga kasyargaw sa pagkaugdaw sa panimalay ni Mr. Felix Libre Pacquiao o Mrs. Jonah Pacquiao nga anaa sa Carbon, Barangay del Pilar, Socorro. Mga kasyargaw, kiniisip pagtabang kanila karong Kapaskuhan, mga kasyargaw. Sumala pa mga kasyargaw sa atong nakuha nga gihatag kini na mga pamaskong handog ngadto na kanila og sa mga uban pa nga mga panimalay dinha na sa Socorro mga kasyargaw. Congratulations sa atong mga kapulisan ilabi na sa pagpanghatag nila og Christmas gift ngadto na sa atong mga kaigsuonan dinha na sa Socorro. Congratulations po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, mga kasyargaw, General Luna Municipal Police Station ng hinaot og Malipayon nga Pasko. Isip pagpanghatag og kalipay sa katawhan sa General Luna ang maong kapulisan malipayon nga mihatag og mga regalo ngadto na sa mga kabos nato nga mga kaigsuonan dinha na sa General Luna. Malipayon na ang maong istasyon kung makakita kini og naka-smile nga mga taga General Luna. Congratulations po. Sugod pa tamak sa bulan sa Disyembre mga kasyargaw, ang General Luna mga kasyargaw o General Luna Municipal Police Station padayon nga nanghatag og mga kaayuhan dinha na sa maong munisipalidad. Mao kana ang latest updates nato karon mga kasyargaw dinha na sa General Luna. Good morning, magandang umaga po. Gikan na kang Bebe Angel Balbuena Edulia. Salamat po, magandang umaga sa pagtutok. Good morning, Kuya Jim. Merry Christmas. Gikan na kang Ras Nog. Salamat po, magandang umaga. Merry Christmas po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta. Dini na sa atong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita. Mga kasyargaw, samtang sa laing bahin, tulo ka COVID-19 confirmed case, nadugang sa Socorro. As of December 25, 2020, mga kasyargaw, ang Rural Health Unit sa Socorro aduna nay kinatibuk ang 7 ka active cases human nga nadugang ang 3 ka bag-ong COVID-19 confirmed case nga naila kini mga kasyargaw nga usa ka 38 years old nga lalaki taga Barangay Navarro o adunay mild symptoms. Usa ka 71 years old nga taga Barangay Tarok ang naitala usab nga severe ang kondisyon, samtang ang ikatulo mao ang 40 years old nga babae taga Barangay Tarok og kini anana sa critical nga kondisyon. Nasairan nga usa na lamang ang suspected cases karon sa Socorro ug wala nay probable case, samtang adunay 16 na ang naka-recover gikan sa 23 nga kinatibuk ang kumpirmado nga naitala ang mga kasyargaw sa Socorro.
Good morning, Siargao. Stay safe, Kuya G. God bless. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Merry Christmas and Happy New Year. Gikan na kang Ma'am Maritoni Menil. Salamat po, magandang umaga kanimo din na, Ma'am. Salamat. Ilabi na sa mga taga San Benito. Shout out po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Salamat sa pagtutok. Din na sa itong programa, Siargao TV News. Good morning po sa tanang viewers nato. Maraming salamat. Good morning, Kuya G. Pabati ko sa Castro and Erazo family. Merry Christmas. Stay safe. Thank you. Salamat. Gikan na kang Memosa Melody. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, kapulisan sa Surigao gibribe suspechado kalaboso. Kalaboso karon ang sospechado nga si Richard Perpicio Papeleras, 33 anyos, lalaking self-employed og residente sa Purok 5, Kalubihan, Barangay San Isidro, Higakit, Surigao del Norte, tungod na sa kasong bribery og unjust vexation nga nahitabos kagahapong adlaw dito na sa kilometro 4 National Highway, Barangay Luna o Surigao City, alas 5 sa hapon. Sumala pa sa investigasyon nga ang kapulisan nga si Police Staff Sergeant Gilmar Anhil, Police Staff Sergeant Armin Dogmok ug Police Corporal Sedan Eric Leison nagpahigayon og ilang official duty og checkpoint dito na sa maong lugar og nagpatungan sa traffic law. Adunay namatikdan nila nga nagdrive og motor nga yellow black Honda XRM ang maong suspektado na nga walay helmet og gipahunong niya og gi-issuehan nila og traffic citation ticket, mga kasyargaw. Apan ang suspektado gitry nga i-bribe o suhulan ang maong mga kapulisan og 100 pesos, mga kasyargaw, para na sa kagawasan niini. Maong dali kini nga gi-aresto ang maong suspektado, gipahibalo dayon sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine og Anti-Torture Act. Ana karon kini, mga kasyargaw, sa Surigao City Police Station alang na sa saktong disposisyon, mga kasyargaw. O kana gayud ang mahitabo, mga kasyargaw, kung madakpan ka mo, wala ka mo nisunod sa traffic law, mga kasyargaw, o ang balaod sa trapiko, then gusto pagayod ninyo ng kagawasan, then mag-bribe ka mo o suhulan ninyo ang kapulisan, kana gayud ang inyong kana gayud ang mahitabo kaninyo, mapriso gayud kayo, mga kasyargaw, kay kasong unjust vexation usab ang imong ang inyong mga kaso din na bribery usab, mga kasyargaw, nga to na sa kapulisan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, magandang umaga po. Good morning, Kuya G. God bless. Gikan na kang Maricel Linaak Ravilo. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Merry Christmas po and Happy New Year. Pa-shoutout Vertudes family sa Burgos. Salamat po. Gikan na kang Geraldine Vertudes. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Hi, Kuya G. Good morning. Merry Christmas. God bless ka natong tanan. Labi na Diyos sa akong mga kauban sa IPR. Keep safe nating tanan. Salamat og Happy New Year di ay ka natong tanan. Gikan na kang Beverly Inday T. Ferrol. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Shoutout po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa Barangay Santa Paz. Og Merry Christmas sa tanan og Happy New Year. God bless po. Gikan na kang Robilin Consigna. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa taga General Luna, sa mga Dolgime family. From Tandag City. Gikan na kang Jovi del Puerto Cabañeros. Shoutout po sa mga taga-Tandag. Good morning kaninyong dina. Good morning, Kuya G. Merry Christmas and Happy New Year from Jarvin Mamok and Rafi Masdelanon nga nagkapi karon. Gikan na kang Ben Hard Delubio. Salamat po, magandang umaga. Kapi-kapi lamang kita, mga kasyargaw. Salamat, magandang umaga. Ang inyo ang kape, ako ang balita, mga kasyargaw. Kuya G, shoutout ko sa akong papa nga si Warner Eduria o akong kambal nga si baby sa akong banadayon nga si Alfredo Ofima Ampil Jr. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, pustahanay sa basketball na shoot sa prisuhan.
Kagahapong adlaw mga kasyargaw, alas 3:50 sa hapon, ang Surigao City Police Station nakadawat og impormasyon gikan na sa usa ka concerned citizen nga adunay nagpahigayon og illegal gambling activity o pustahanay sa basketball dito na sa covered court sa Barangay Dayasan, Surigao City. Sa pag-abot sa mga kapulisan sa mga lugar, dali nga nasikop ni ini ang mga suspetsyado nga wala ni tuman sa health protocols. Naila ang mga nasikop mao nga sila Brian Albasin, 25 anyo, single supervisor sa Mega Grand o residente sa Purok 2, Barangay Dayasan, Surigao City. Nasikop usab si Alan Bilsondra Katarman, 48 anyos, lalaki minyo, vendor o residente sa Purok 2, Barangay Dayasan usab. Samtang nasikop usab si Patrick Factuar Swangko, 22 anyos, minyo o residente sa Purok 3, Barangay Fabio, Taganaan, Surigao del Norte, mga kasyargaw. O si Alexander Labrador Maisog, 23 anyos, single, labor o residente sa Purok 3, Barangay Sampaguita, Taganaan, Surigao del Norte. Nasikop usab si Kenneth Parco Grado, 20 anyos, lalaki, single, estudyante o residente sa Purok 2, Barangay Banban, Taganaan, Surigao del Norte. Nasikop usab si Brian Suwan Galenya, 22 anyos, single, student o residente sa Barangay 3, Barangay Dayasan, Surigao del Norte. Si Jonard Amba Bangkoyo usab nga 35 anyos, single, security guard o residente sa Purok 2, nasikop usab sa Dayasan. Samtang ang pinakaulahi, mao si Mohamed Basil D, 20 anyos, single, estudyante o residente sa Purok 2, Barangay Dayasan, Surigao City. Nakuha sa mga suspetsyado ang usa ka bola sa basketball, pusta sa duwa nga balor 2,000 ka pesos o kini sila mga kasyargaw. Dali nga gipahibalo sa tawhanong katungod ang mga suspetsyado og ilalom sa Miranda Doctrine ug Anti-Torture Act. Giandam na ang kaso nga ipasaka batok na sa mga suspetsyado, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw, na sumbong gayon sila kay adunay pustahanay nga nahitabo mga kasyargaw. Illegal gambling activity kini mga kasyargaw. Ilabi na panahon karon sa pandemya, bawal ang pagpikit-pikit tungod kay adunay tay ginasunod nga health standards mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Surigao City. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako. Kuya G, Merry Christmas and Happy New Year. Pa-shoutout Villamor family watching from Kuwait. Gikan na kanlanoy Villamor. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, kapulisan sa Surigao del Norte may pahigayon o gift giving. Ang Surigao del Norte 2nd Mobile Force Corps iniadtong December 26, 2020 alas 2 sa hapon sa pagpangulo ni Police Lieutenant Kenneth Don Balgos, ang Operation PCO Platoon Leader, may pahigayon o gift giving. Mga kasyargaw, dito na sa mga kaigsunan nato nga Mamanua Tribe sa Sitio Sungkoy, Barangay Mahanob, Higakit, Surigao del Norte. Ingon nga parte sa Pamaskong Handog 2020, gikan na sa maong Mobile Force Company. Salamat sa atong mga kapulisan. Tungod kay adunay mga kasing-kasing nila para na sa atong mga kaigsuunan nga mga Mamanua Tribe dito na sa Higakit, mga kasyargaw. Ako na latest update sa atong mga kapulisan karon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong pagtutok, pagsuporta. Salamat, shout out po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahay, NPA o kasundaluhan nagbangi sa Agusan del Norte, mga kasyargaw. May kabat sa usa ka oras nga panagbangi ang nahitabo gikan na sa 29th Infantry Matatag Battalion batok na sa New People's Army kagahapong adlaw alas 7 sa buntag dito na sa Sitio Tinago, Barangay Baligian, Habonga, Agusan del Norte.
Sumala sa report ilalom ni Lieutenant Colonel Aristotel Antonio nga ang ilang unit milusad og operasyon tungod na sa impormasyon nga adunay presensya sa kapin kun kulang 15 ka mga NPA sa maong lugar nga mipahigayon og selebrasyon sa founding anniversary sa maong mga 8 grupo. Ang maong grupo gituuhan nga ilalom sa pagdumala ni Marvin Bugas o Eman sa SYP-16A Guerrilla Front 16. May resulta ang maong panagbangi sa pagkamatay sa duha ka NPA members nga lalaki ug babae og nakuha ang duha ka AK-47 rifle, assorted nga mga bala og usa ka cellphone og mga dokumento, mga kasyargaw. Mao na ang nahitabo didto na mga kasyargaw sa Agusan del Norte, ilabi na didto dapit sa Habonga, mga kasyargaw, kagahapong adlaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok, mga kasyargaw. Samtang sa atong mga dugang na balita karon, mga kasyargaw, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Atong pagkasayron karon, mga kasyargaw, ang kahimtang nato ilabi na sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga karon, mga kasyargaw. Kung unsa na ba'y kahimtang naapabay na dugang karon, mga kasyargaw, atong pagkasayron karon pinaagi na sa DOH-CHD Caraga. 2020, we have 25 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 1 case from Nasipit, Agusan del Norte, 18 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad, 12, San Francisco, 5, and Bunawan, 1, 2 cases from Socorro, Surigao del Norte, 2 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangay San Juan and Washington, 1 case from Cantilan, Surigao del Sur, and 1 case from Maon, Butuan City. For classification of confirmed cases, we have recorded 22 local transmission cases, 3 cases with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 13 cases are asymptomatic, 10 have mild, and 2 severe. For status of management, 25 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 26, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 4,512 confirmed cases, 437 active cases, 3,873 recoveries, and 202 deaths. Mao na, mga kasyargaw, ang latest updates nato karon, mga kasyargaw, sa COVID-19 sa Caraga region. Adunay nadugang sa Surigao City o sa Surigao del Norte, ilabi na sa isla sa Socorro. Aduna say duha, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Salamat, Mami. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan din ha. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, dry run sa face-to-face classes, dili na ipadayon. Gikumpirma karon, mga kasyargaw, ni DepEd o Department of Education Secretary Leonor Magtulis Briones ang pagbawi karon ni Pangulong Duterte sa pilot implementation sa face-to-face classes sa mga lugar nga adunay low risk sa COVID nga gitakda unta sa January. Kini kalabot na sa pagtumaw karon sa mga report nga adunay bag-ong strain karon sa virus tungod sa COVID-19. Gipahinumduman sa Pangulo nga temporaryo asang undangon o dili asa ipadayon ang dry run sa face-to-face classes hangtod na nga wala pay bag-ong desisyon karon ang IATF, ang gobyerno, mga kasyargaw. Mao ka na ang latest updates nato karon sa DepEd, mga kasyargaw. Kamo, mga kasyargaw, pabor ba kamo nga iundang asa o temporaryong ihunong asa o dili na ipadayon ang face-to-face classes karon, mga kasyargaw, tungod na sa bag-ong strain karon sa COVID-19 o mas maayo nga ipadayon? Unsa man inyong opinion ana, mga kasyargaw? Comment lamang kamo, mga kasyargaw, para na mabasa nato ng inyong mga komento dinhi na sa atong programa. Good morning, Kuya Jim. Merry Christmas and Happy New Year sa tanan og labi na sa taga Antipolo. Pag-greet po ako sa uniko iho ko, Char, na si John Clyde Sulapas sa iya birthday.
15 kagahapon. Thanks po Kuya G. God bless you. Stay safe from Bao Suljen. Salamat watching from Hong Kong. Salamat Bao Suljen. Salamat. Magandang umaga kanimo din ha. Gibayloan di ay nimo ang imong pangalan. Good morning, magandang umaga. Shoutout ilabi na sa imong anak nga si John Clyde Sulapa. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout po gikan na kang Christine Joy Dumanig. Salamat po, magandang umaga. Good morning kanimo din ha. Ilabi na sa mga taga Manila. Magandang umaga sa lahat ng taga Manila dyan. Lalo na yung mga tumututok dito na sa ating programa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Good morning Kuya G. Merry Christmas and Happy New Year. Pa-shoutout sa Lungos family. Gikan na kang B-Boy Lungos. Good morning po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab kang Vernie Inson. Magandang umaga. Good morning kanimo din ha. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Sa Aris mga kasyargaw, makontrol ang imong new experience kung dili ka mamalikas og manaway sa imong mga kauban. Adunay feel good karon mga kasyargaw. Samtang sa Taurus, ang imong negative emotion mag-attract sa imo og hitabo nga mag-drive ka sa mga wrong way karon mga kasyargaw. Maglagot ka sa traffic officer nga muhatag sa imo og traffic violation. Ayaw lamang kasuko mga kasyargaw. Samtang sa Gemini, feel good ka karon. Adunay mailang nga helpful person. Siya ang imong point of attraction karon. Samtang sa Cancer, ang imong meditation dunay whisper sa imong kaugalingon nga mga solusyon sa problema. Ang mga answer sa project ang ihatag kanimo karon mga kasyargaw. Mao kana ang atong mga upat asa mga kasyargaw nga horoscope. Napay laing upat mga kasyargaw. Unya taod-taod sa atong mga programa din hina sa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Merry Christmas and Happy New Year. Pa-shoutout sa Lungos family. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw, bag-ong task force nga motutok sa new strain sa virus mugnaon karon mga kasyargaw. Giingon karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte nga kinahanglan magmugna karon og usa ka bag-ong task force uban ang Department of Health o Department of Science and Technology o mga medical experts aron na sa pagtutok sa maong bag-ong COVID-19 strain karon mga kasyargaw. Ang pamahayag atong paminawon gikan mismo kang Presidente Duterte. I'd like to ask Secretary Duque and DOST, nandito ba si... I would like them to, or government itself, the offices, should create another task force. Hindi itong atin, wala man tayong alam dyan, medical. Ideally, it's the medical persons na nakatutok lang talaga dyan sa bagong strain, whether or not it is here or not, and whether it is as virulent as itong, sabi naman ni doktora, hindi masyado, it's not as toxic as itong si COVID-19, si original yung tatay. But I think that we should not really be complacent about it. We should treat them as a deadly disease that could be entering the Philippines. Mahirap kasi ang tayo whether or not itong na ito is as virulent or as toxic as COVID-19.
So, yung tanong mo, para sa akin pareho. The contact is there. The possibility of contact is there. Because you have to talk to people. Mao na mga kasyarga ang mismong pamahayag o ang pagsugo karon ni Pangulong Duterte nga magmugna og laing task force mga kasyarga para na motutok sa bagong strain sa COVID-19 nga nag-una-naon na hitabo na o ana-ana karon sa United Kingdom. Mga kasyargaw, Merry Christmas and Happy New Year, Kuya G. God bless you always. Gikan na kang Christine Joy Tumanig. Salamat, magandang umaga kanimo dinha. Og sa mga taga Manila, og sa mga taga Taganaan, Opong. Salamat, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope, sa Leo, ang imong reality nga imong nahimo, dali kang nga malipay karon. Nag-ask ka sa universe og wish aron mawala ang imong present creation, mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, mag-meditate sa freedom aron moabot ang imong bayad sa utang, mga kasyargaw. Samtang sa Libra, mag-care ka sa imong vibrations ug feelings. Good ang imong focus. Na magnet nimo ang tanang good nga imong kalipay, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, ang pandemic lockdown nag-cure nimo sa imong pagka-shopping addict, mga kasyargaw. Mao kana ang ato nga mga upat pa nga horoscope karong buntagan. Naapay laing upat mga kasyargaw sa atong mga sumusunod na minuto. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Good morning kang Ma'am Gay Catherine watching. Salamat Ma'am Gay. Good morning, magandang umaga, ilabi na sa mga taga Cebu. Good morning po, magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, mga kasyargao, travel ban sa United Kingdom gipalapdan pa, gikumpirma karon mga kasyargaw o giaprobahan karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang rekomendasyon nga palapdan pa ang palapdan pa sa duha ka semana ang travel ban gikan na sa United Kingdom tungod na kini sa report karon nga naay bagong strain sa virus, mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga ang travel ban hangtod lamang sa December 31 apan sa kumpirmasyon ni presidential spokesperson Harry Roque, mga kasyargaw, mo palapad pa kini hangtod sa duha ka semana. Ang pamahayag atong pagasayron karon, mga kasyargaw, gikan na kang Presidente Rodrigo Roa Duterte o presidential spokesperson Harry Roque. As a matter of fact, I'm telling you, there is no way of knowing how this thing would evolve. It is evolving. It is a new strain. But how fast is the progression, wala pa tayong alam. So, the best way is really to play safe. You put a stop sa travel nila. That is good. Kasali naman siguro yan dyan. Mayor, in addition, could I add a fourth one then, and propose a fourth one? An extension of the travel ban for all flights coming from the UK, including those who transited in the UK for another 2 weeks? Okay. I accept that. It's good. So, it's amended according. Mao na ang pamahayag mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kasyargaw, sa iyang speech kabahin na, mga kasyargaw, sa pangutana ni presidential spokesperson Harry Roque kung ilakip ba ang extension sa travel ban sa mga ipagawas karon nga guidelines sa IATF, mga kasyargaw. Kabahin na kato sa cabinet meeting nga nahitabo, mga kasyargaw.
morning, Merry Christmas and Happy New Year. Amazing shout out man dayon. Salamat Ma'am Gay, Catherine, nakita nako ang imong pangalan ni sulod sa atong stream. Salamat, magandang umaga. Good morning. Maong shout out dayon sa mga viewers nato. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Good morning, Siargao Nons. Gikan na kang Aimee Lubapi. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Shout out po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga. Samtang sa laing bahin karon mga kasyargaw, ang Sulu sarado karon mga kasyargaw. May desisyon na ang lokal nga panggamahanan sa Sulu mga kasyargaw nga dili asa kini mudawat og magpasulod sa mga Pilipino nga mouli gikan na sa Sabah, Malaysia. Paingon na sa atong o sa maong lugar sugod kagahapong adlaw ingon nga prevention sa pagkana sa new strain sa COVID-19. Nangayog tabang karon si Sulu Governor Abdusakar Tan kang National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez ug sa IATF. Samtang dali nga may response karon ang IATF aron na sa pagbantay karon sa maong sitwasyon dinha na sa Sulu o sa mga muuli nga mga Pilipino gikan na sa Sabah, Malaysia mga kasyargaw. Mao na latest updates karon mga kasyargaw. Sumala pa mga kasyargaw sa atong nakuha ng mga impormasyon na ang maong strain sa COVID-19 mga kasyargaw mas dali nga makatakod mga kasyargaw, mas dali nga mukanat mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates mga kasyargaw sa atong mga probinsya o kauluhan mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning po, gikan na kang Liza Palima. Salamat po, magandang umaga. Nag-message si Ma'am Gay, makaproud daw. Salamat ma'am, good morning po. Salamat, magandang umaga kanimo din na. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa atong dugang na horoscope mga kasyargaw, napatay laing nabilin na upat mga kasyargaw karon sa atong horoscope. Sa Sagittarius, sa imong meditation, ang imong inner being naghatag sa imo og answer karon mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, sa imong focus sa freedom, sa imong meditation, sunod-sunod sang pag-abot sa flow of money sa imong negosyo karon. Samtang sa Aquarius, feel nimo dunay miraculous effect ang meditation. Tanan energy sa universe ang flow sa cells sa imong body, mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, ma-experience nimo ang feel good karon. Tanan wish naa sa imo karon. Salamat. Mao na ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa pagkabot sa atong success dinhi na sa kalibutan. Good morning po, gikan na kang Liza Palima. Salamat Liza. Good morning, magandang umaga. Shout out po kanimo din na magandang umaga. Salamat sa inyong pagsuporta mga kasyargaw. God bless po. Merry Christmas. Happy New Year po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 469,866 ka total cases. 22,099 niini mga kasyargaw ang active cases, 438,678 niini ang nakarecover na, samtang 9,109 na ang nangamatay mga kasyargaw. Kagahapong adlaw as of December 27 mga kasyargaw, nadungagan kita og 883 ka new COVID-19 case mga kasyargaw. Ako na latest updates nato karon sa atong kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po Kuya G. Happy viewing Siargao. Merry Christmas and Happy New Year. Gikan na kang Jessa Morente. Salamat. Good morning Kuya G. Merry Christmas og Happy New Year. Gikan na kang Shy Rams. Salamat Shy Rams. Og sa mga taga Magallanes,
Claver, salamat. Kamusta ang baha din na, Shay? Ubos na ba ang baha din na sa Magallanes? Kaya atong una baha man din na, ilabi na sa paghaguro sa mga pag-ulan. Unta na, wala na tubig, wala na baha din na sa inyo. Salamat, ilabi na sa mga taga Magallanes, Claver. Salamat po, good morning kaninyong tanan. God bless po, mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, 3 days to go. New Year na. 3 days to go na lang, mga kasyargaw. New Year na. Unsa may inyong mga bilog-bilog din ha na mga handa, mga kasyargaw. Sumala pa sa mga pamahiin kaniadto, mga kasyargaw. Basta na kay kompleto ang imong bilog-bilog. Swerte gayud ka, mga kasyargaw. Ang uban magsulob pa ng polka dots sa mga sanina, mga kasyargaw. Siyempre, ang pagsaulog ana atong iampo, mga kasyargaw, sa atong Ginoo nga hatagang kita og maayong panglawas, maayong kinabuhi, maayong tuig, mga kasyargaw. Ilabi na karon, mulabang na kita sa tuig 2020, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga, 3 days to go na lang, New Year na. Good morning, kang Esterlina Cobillan, Esterlina Gorgolon Cobillan from Angono, Rizal. Salamat, Ma'am Esterlina. Good morning po, magandang umaga kanimo din sa taga Angono, Rizal. Good morning. Oga sa mga taga Taytay, Rizal, sa lugar kung saan lumaki po ako, sa Taytay, Rizal. Good morning po. Shout out sa inyong lahat dyan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Che Gabutero. Good morning, Kuya G. Merry Christmas po. Gikan na kang Ethul Gonzales. Good morning po. Magandang umaga. Good morning. Mayong buntag. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Tiffany Borja. Salamat, Ma'am Tiffany. Good morning. Good morning. Good morning sa taga Sapaw. Gikan na kang Lynn Lopez Dars. Merry Christmas po and Happy New Year po kaninyong tanan. May the Lord pray to you, mga kasyargaw, ilabi na sa maayong panglawas, maayong kinabuhi, din na sa atong paglakaw, din na sa kalibutan. Salamat po sa inyong pagsuporta. Salamat, mga kasyargaw. Dinhi na lamang kukutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhi na sa atong programa, Siargao TV News, para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy birthday kay Auntie Nenen, gikan na kang Tiffany Borja. Salamat, magandang umaga. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Muingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Merry Christmas po and Happy New Year!